Okay. Mayong gabi kana tong inyong matalonan. Nya today is Sunday. Nya pag humagmisa guys, hindi sa Tagalog. Na ako'y humnon niya kay Monday na sad lahi na sad nga kuan mga hinchillax lang ta sa tuwang business guys kay na ayatay unahon nga kuan sa mga butcher diri sa ato ang municipality of Matalom. Okay? Sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom, welcome ang tanan nga mo invest og business diri sa lungsod. Bisan guys sa akong pagkakuan. Di man sa ako nga kuan ba anang posisyon. Dili ko angay pero mas kuon jud og daghan tag mga establishment nga mahimo sa atong lungsod. Ang ahong advokasya guys pagtabang sa administrasyon sa pagpadaghan og mga negosyante, pagpabibo sa ato ang Matalom Boulevard ongoing kini sa pagtrabaho ngadto aron mas malapad unya mas mudako aron daghan ang masuruyan sa taga Matalom. Bisag di taga Matalom, welcome ang tanan nga mosuroy sa moang Matalom Boulevard. Naningkamot ang atong administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga konsehalis, mga Vice Mayor ni Eric G. Pahulio ug mga kauban nga konsehalis sa lungsod sa Matalom Province. Niya katong ganahan day mosuroy sa Matalom Boulevard, dili na to pakyason nga masuroyan ng atong Matalom Boulevard. Please support sa akong advokasya nga mas mobibo ang ato ang Matalom Boulevard. Niya nagpadayon kini sa pagtrabaho. Niya ako mang hinaot nga mosanong ang mga negosyante sa to ang negosyo tabay sa lungsod sa Matalom kay mamanggo ni mahitabo guys o daghan tang mga negosyante nga mo put up og business diri sa atong lungsod. Maka-create si job, makakuan si economic cycle sa atong lungsod sa atong merkado. Niya bisag mga namoy mga itong mga farmers food ari pod nato itinda nga itong mga produkto diri sa atong lungsod kay mas kuan nung guys og daghan tag mga produkto og daghan pumog mga isda nga ganahan mo mobagsak diri sa lungsod sa Matalom. Welcome ang tanan kay mo dyan na akong duha ka advokasya sa kay punpuhon na natapod tayo pantalan, na napod tayo tabo. Mo na akong iampo sa Ginoo nga makreate na siya niya natay pantalan, natay orag terminal pohon. Ari ni agion sa barangay San Pedro padung sa ato ang Port of Matalom. Ako mang hinaot nga agtinabangay jud ta kanunay Matalom nun. Ato gayong suportahan ang administrasyon headed by sa atong maabtik nga Mayor Eric S. Pahulio o mga sa ato ang Vice Mayor si Eric G. Pahulio o tanang konsehalis nga nagpalibot sa Team Pahulio. Nila ni Doktora, ni Madam Pamela, nila ni Nachulutan o nilang Punsingtan, Ronald Hilo, sa nila ni Alfonso Tan, nila ni Kuan Bagong Tikboy. Ato gayong suportahan niya ila ni Herona niya o tanan na lang ang mga konsehalis sa lungsod sa Matalom. Balikon ko sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom.
welcome ang tanan nga mo invest halo ning balik-balik kong guys kay mo na ang advokasya nga mudaghan ang mga negosyante. I try my best sa laabot ng aking makakaya na mudaghan niya ang inahanglan ko tabang nga ma-realize sa mga negosyante. Basi ganahan mo put up og mga negosyo, mga supermarket, mga mall, mao dyan ay wa dire niya kay punpuhon nanatay pantalan diha, nanatay terminal sa nanatay terminal sa mga habal-habal pero agsuwa patay terminals mga bus o mga multicab. Okay. Ako mahinaot nga ma-realize nato inubanan sa ato ang administrasyon headed by sa atong maabtik nga mayor nga o sa mga kauban, mga konsihalis o by sa atong vice mayor nga ma-realize niya mas mudaghan pang mga proyekto nga paghahimuon para sa katauhan o kalambuan sa atong lungsod. Magtinabangay jud kanunay para magdaghan pa ang mga proyekto o mga programa ang paghahimuon sa administrasyon. Once again, Iko TV, andam mutabang sa ekonomiya o turismo sa lungsod sa Matanon. Once again, thank you. Ako mang hinaot po nga mo sanong tong mga negosyante nga ganahan magnegosyo. Please support sa akong advokasya nga mudaghan ang mga negosyante nga mo put up og negosyo dire sa mo lungsod. Mobibo ang ato ang Matanon Boulevard, ang ato ang pantalan. Unya pahibalo po sa tanan ang ato ang agkalahi naghimo og mga programa kung diin ang matag barangay hatagag budget unya hatagan sila pero ang matag barangay magbuot kung unsay ilang paghahimuon nga livelihood, kung unsay ilahang mga programa nga mga proyekto o mga project kung diin maka-income ang matag dili tanang matag barangay magdepende sa barangay. Example, usa ka barangay San Salvador, kung daghang mga tao o hatagan o magdepende lagi kung sa kung dako ang barangay daghan ang mahatagan o mga kani sa kalahi nga programa or sa task for work mo trabaho sila niya magtrabaho bayaran sila ba ni ako manghinaot nga mo success kini atong niampo sa Ginoo nga daghan ang mabuhat nga mga livelihood nga program sa atong lungsod aron usa kini kahinagiban kung diin adunay maka-create siya og economics nga maka-create siya job sa mga tao aron ang ato ang cycle sa ato ang dire sa lungsod sa Matalom mas mubibo, mas mudaghan ang mga mukita jud ang katawhan sa lungsod sa Mata. Ako manghinaot nga magtinabangay jud kanunay alang sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom. Once again, Iko live diri sa Municipality of Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, thank you o God bless kanatong tanan.